Mga puso magmatngon, dili basta mo to sa mga text messages nga nagingon. Nga nakadaog mo og dakong salapi. Ani ay dili may resulta nga nahitabo didto sa Bohol. Ano yung report? Nagkalain-laing mga modus ang gihimo karon sa ubang mga tao aron lang makasapi. Dapat di magpada sa mga pasalig aron dili masusama sa nahitabo sa usa ka dalaga sa Bohol. Gawas nga nailad sa dakong kantidad, wala pa makapasar si Kamiel Ann Humol, 19 anyos, sa entrance test alang sa kolehiyo. Kinimatod pa ang nagtukmod sa dalaga nga maghikog. Pangandoy unta niya nga mahimong magtutudlo. Midako si Kamiel sa poder ni Lola Aurelia. Doon na siya'y sakit sa kasing-kasing, sukad sa iyang pagkabata, apan midako kini nga kugihan, buutan ug may kahadlok sa Dios. So nagdibdib siya kay gusto dun niya mo eskwela. Sa ospital kung diin siya nadala, iyang gitugan nga nabiktima siya sa text scam. Na-scam akong anak, sir. Na-scam siya, nabiktima siya sa among kawadon. Bisan di sila kakaon, sir, magpadagwarta sa lagi kay sigig panawag. Ang lalaki ni patay sa akong anak, sir. Wasa kay bawa na isakit sa kasing-kasing akong anak. Gipressure ka nunay nagfila ka magwala akong anak. Lula, asa man ta mangitag kwarta sa isa ka adlaw. Kaduha mangayo ang lalaki, sir. Naprenda ang ilang umahan ng hutang sa mga silingan aron dunalay ipadala nga kwarta. Nagsige ko pananto sa mga tao. Daghang balay na akong doon nga og pananto. Mga 2,000, 3,000, mga na 5,000. Malagyan niya akong gikagulan asa po ko na buol kay asa mami ipang tanto, asa mami ipang uling nga na. Kaya nagdahon mo dawat ko ng kuhan kay gipasaligan man jud mi. Tinuod jud na. Baligya mong baka o pirinda na hutan ng basak na ko. Among humay hurot baligya. Ang scam ang nadawat nga text sa iyang lola nga midaog kini og 700,000 pesos. Suma pa nakaistorya ni Kamiel ang usa ka Ramon Lopez nga taga Davao City ug giingnan siya nga maghatag og 50,000 pesos isip fee aron makuha ang 700,000. Pwede kuno kini nga hulug-hulugan kada adlaw aron sigurado nga mugawas ang kwarta nga mo'y gamiton sa iyang pagtuon ug aron mahawa sila sa kalisod. Sukad di atong Abril 17 hangtod Mayo 24 maghatagan og kwarta si Kamiel sa pangan ni Ramon Lopez ug kulang na lang unta og 1,600 aron makuha ang 700,000. Apan dakong ilad ang nahitabo kay wa gyud kini matuman. Plano ni Nay Crispina mangayo og tabang sa gobyerno aron masilutan ang miilad sa iyang anak. Ako lang panawagan sa scammer, no? Nga, unta, makakuan sa akong anak. Bisag gamay konsensya man lang para sa akong anak. Ug asa man siya ron, kaya di man siya mutukan, ug asa dun siya nagpuyo. Siya nalay mag-antigo, kaya di na lang ko dagano na akong istorya. Basta siya nalay ma-antigo. Ug naa siya kaluluwang pusong gamay. Bahala na siya sa anak ko. Bahala na sa iyang gipangako sa akong anak. Karong Hunyo 11 gitakda ang lubong ni Kamiel Ann. Nico Sireno, Balitang Bisdak.